Issue sa crime sa C6 na nagban sa Mandaue na highlight sa atol sa City Peace and Order Council meeting kaganiha. Ano na sa imi tumao nga sugyot kabahin sa pagmonitor sa mga barangay sa ilang anti-drug campaign. Si Nico Serino sa report. Gihimo kaganiha ang dungan nga tigom sa Mandaue City Peace and Order Council o CPOC ug City Anti-Drug Abuse Council kun kada. Lakip sa nahisgotan ang peace and order situation sa Dakbayan kundiin gipahibaw sa MCPO ang pagmenos og 1.5% sa crime volume sa miaging buwan. Itandi kini Enero miaging tuig. May pagsaka hinuon og 5 ka insidente sa kaso sa murder o pagpatay sa Enero itandi sa miaging tuig. Auhag sa Dakbayan, mas paladman pa ang investigasyon sa maong mga insidente. Contribution. These are cases na still under investigation. And the investigators of the respective police stations, including the IDMB, are helping to solve these cases. Victims are all parts sa watch list sa drugs nato. Si Almendras nakapangutana sab kabahin sa datos sa mga drugs watchlist sa kabarangayan. Sa nahaunang taho, tuhara sa 27 ka mga barangay ang nakasumiter sa updated list ngadto sa PIDEA. Malaumon hinuon ang Dakbayan, maduso ra kini kay Marso pa man ang deadline. Apan giauhag ang DILG sa higpit nga monitoring sa mga barangay anti-drug abuse councils. It will be DILG that will be sort of monitoring the performance of the BADACs, and at the same time sila po i-rate sa performance sa BADAC. So if they're not aware nga ila din yung gibuhat, mabutang o gamay ilang score on this particular aspect. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.